na ko yawan ni mo day. Kalitra kag katawa. Imo man pong gikarir bakikang. Atik-atik ragani nino. Wala man pag ko nimo giingnan. Abi na ko tinud-anay na ni. Gakatak-kata ramang kabakikang. Oy, nag-inani gani tagsuot. Kay para mangliwas ta sa kalag-kalag. Magkaong tagdagang halad karon. Taka ramang ka. Daapa ba di pagkaong karon nga humana naman ang kalagkalagod? Naa palagi. Dugay man na mapanos ang mga biskwit. Sige ay, tara na. Tara! Unsa man day? Naitao dia day? Bakikang, tama jud kaayo ato paganhi diriya ba? Kay mingaw kay mentiryo. Swirtihan nato karon bakikang oy. Masulo jud nato mga halad ron. Busog-busog gyud ang duha. Tara, mangita na taghalad bakikang. Tara. Bakikang, nakakita ka sa kung nakitaan? Ha? Unsa man imong nakitaan? Makaon! Hinayag ni mong paniid, oy! Asa man? Asa man? Tuwara, o! Hala, makaon! Tara! Abi! Asa man ta magkaon ani dapit? Ito ra pa! Sige! Tara! Tanaw-tanaw sa kilid-kilid bakikang ha! Basig na ay makakita na to! Ulaw kalayo! Sige na lang! Kaon na ta! Gamit ang hayad nga! O diba? May gani kining uban na juga sa kuha bakikang kay bahalag nagbuling-buling ta sa tuang nang ang importante mabusog atong tiyan. Gani no? May gani mo akong ikuyog. Pre, murag ikarir jud nimo maayo atong pormaron ba? Pre, kabalo ba kang wala konsumos balay pre? Tinudo na lang tani. Kani perino, gigutom na biya ako ba? Tara pre, finding halad. Ito ka sa mga kinaroon. Sige ka, naunsa naman dirin ta Sa nakita naman niya pre. Wa may tao pre, wa pa'y mga alad. Aw, dito ta sunahan. Ano po bakikang? Alam ni agin aning halat sa patay oy. Pre, purag na nakauna na to. Puti kami asa man. Ali ragod, ali. Di ka mayo nakauna dyan duha pre. Busog na kay sila pre oh. Unsaon na lang taan eh. Ay kabala ka pre. Koy bala. Hala day, unsa man na? Hala bakikang, jombe man siguro na. Hala agata, tinuod man siguro na. Ingana bi ako nakitan sa TV. Hala ka bakikang, tagiya siguro na sa atong gikaon paning bangon. Ambe! Bakikang, dagan! Ay nanaga na pre. Pre, epektibo kayo yung mga plano pre ba? Nailog yun nato nilang kuha. Piktip lagi. Pero murag ako may alkansya ni. Ano man pre? Wa masuda ko ha. Ay wala di sulod. Ano pre oh. Lamit may kayo ni. Lamit ikaw to. Binta man tayo ni atong trabaho pre. Kay wala gasto ba? Langan. Piktipig ba? Awa bakikang, daan ko palagi nang hantira po dayog halad gilugan patag makaon. Kanino? Dakat pre! Hoy! Tanawa bakikang ikaw manggod. Ako ba ni ato? Nahurot